Bantay niya kay kaunon din nag manok, bantay ka nako. Patay. Lami man magtuno ron. Tama nang lubihan eh. Ituno na ko sa blanco. Ako din kagoron. Ako din bilin diri sa bantayan ko niya. Yan. Unsa man da? Dali sa god, bantay ning lubi. Bantay niya kay kaunon din nag manok, bantay ka nako. Wala ko'y kagoron. Nang manok ron. Ko jud ni bantayan. Masigla-sikan ko ni dadaan ni. 5 minutes later. Nara man din kagura no. Gibantayan makang-ayan tong bubiron wa na ko'y kaguro na to hurot sa manok. Ayan, unsa naman eh? Patay. Sa pa ba kung kaguro na ni nga kagod naman ni sa manok. May pag manok ani, kay sige kagod. Ako ani wala gi kagod-kagod. Yayan, unsa man nato ni ron? Wala na pag